Jotay na lang ko kwarta, ang akong sweldo mga pamaol nalay sobra. Jotay na lang ko kwarta, ang akong sweldo gahapon na apa karon wa na. Kalitrang nawala, kalitrang nawala. Karon sige ra gyud ta ani ubra, wa gihapon tay kwarta swildong Sabado purot sa Domingo. Iko ra intaon tang gipagunit, pero lain ang nigamit ang atong sweldo. Maasa kaayo.